Hey, hey. Nagka-Kristohano na mga batano, adunay hingi ugo, dili pasang hingingon. Apan ayaw kaluya, si Jesus maoy unahan, kay iandaman ka para sa imong gugma. Munang patang bagyo, santang gawas mo ka, ayaw patago-tago, baka mamakonsulta ka. Ang pastor mo tanggagra, sumalak sa Biblia, kay ang kapinyo mo panulundod. Sa mga batang ko, ganap una-una, kuni ang magpuyo sa dili pang magliniyo. Ila-ilaha kilapisa, nahigong mabagyo na, aron kakaantos ka kung kamuna. Munang patang bagyo, samtang gawas nun pa, ayaw patago-tago, mapagmamakonsulta ka. Ang pastor mo tanggagra, sumalat sa Biblia, kay ang kapinyon panulundos. Sa mga wapay uyan, ayaw pagsuway-suway, aron dili ka magmarang. Kay ang mga tuoran, ikaw ianggaman, na maoy ikauman hangtod katapusan. Munang patang bagyo, samtang gawas naman, ayaw patago-tago, mapagmamakonsultahan. Ang pastor mo tanggagra, sumala sa Biblia, kay ang kapinyon panulundod. Mga Kristohano nga mga batano, adunay hingibugon, dili man sa hingingon. Apan ayaw kaluya, si Jesus maoy unahan, kay iandaman ka para si mong gugma. Unang patang bagyon, samtang gawas mong pa, ayaw patago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tanggagra, sumala sa Biblia, kay ang kapinyon panulundod. Pero ako ning ipadayon mangutana usa ko, kinsa man tong naay bata, kinsa may batan-on dire nga bisag wala dili wala tugti sa ilahang mamagpapa nga mag-uyab-uyab pero nanguyab na. Di kinsa may naa dire de. Kinsa may mga batan-on dire nga gimonitor sa ilang mama, gimonitor sa ilang papa, kay gipa-eskwela unya di gyud pa uyabon pero nag-uyab-uyab. De. Siguro hay ta. Kinahanglan ko para matambagan kay nasa Pastor Kimoy mo tambag. Aron ang inyong pagpuyo sa batan-on do na kaugmaon. Di gyud sila mo tukan, no? Di gyud sila mo sugilon. Bisag do na sila uyab. Nanawa ko ninyo kilid Ang mga lalaki, mutanaw ko nos babae. Di sila kalantaw, Kisa man ko noy na uyab dire, dira ko mo isa, kay minyo naman ko. Kisa may na uyab Hala, di mo mutugan. Ang mga Kristohanon, mutugan. Kisa Kristohanon dire. Okay. Kisa may na uyab dire.
Ang mga lalaki, kasi na uyab diri. Bakit sila mo isa, Pastor Kim? Pastor Kim, mensahe ani. Duwa sila mo pagkakita nilang dahil Sina o, at Sina no? Sina? Pagkita ni Sina, pagkakita nila, di na sila mutugan nga, na sila uyab. Hadlo pasakpan, ako sa di padayon sa nako ni. Hadlo sila maigo aning kanta katong sa mga batanong nag-una-una. Sa mga batanong nga nag-una-una, kundi ang pagpuyo sa dili pamaminiyo. Prehan itong Ariel. Itun-an yun niya ang pagpuyo yun. Ulitaw pa gani siya. Doon na balay-balay. Ila-ilaha kilatisa, higong mapagyo ka, aron makaandos ka kong kamuna. Unang patambag yun, samtang gawas nun pa, ayaw patago-tago, kapag mamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, ay ang kami niyoon panulundon. Last na kong pangutan, nag-isay way uyab. Diri, ay, isa manoon ko. Oh, way uyab. Ha, way uyab na siya ha. Kanani, wala mo isa. Naagyo na uyab. Ay, bantay ka ha. Sino parente ka? Sino parente? Mauranay, batanon diri, nga nitambong sa imong birthday, nga way uyab. Timani na ha. Timani na day. No, saksi mo papag mama. Kami saksi pong miday ha. Kanak lagi yung lakiha mo, way uyab. Ang buha gani ni mga dagwaya, ayaw yung gawat ah. Ako ning humanon para mahumanta. Sa mga wapay uyab, nga mga batanon, ayaw pagsuway-suway. Ay, usa naman na way uyab na. Ayaw pagsuway-suway, aron dili ka magmahay. Kay ang kamatuoran, ikaw giandama, nga maoy ikauban o katapusan. Munang patambag yun, samtang gawas mo pa, ayaw patago-tago, kapag mamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kami niyoon panulundon. O sa gingon sa Biblia, ang lalaki mubiya yun sa mamang papa ug mutipon sa iyang hiniguma. God bless sa tanang mga batanon. Hallelujah!